Usa ka resolution of deepest sympathy and condolences ang opisyal nga gipresentar ug gitunol ngadto sa pamilya ni Honorable Novelito A. Herrero. Kini nga resolusyon nagsilbing pagpahayag sa tibuok konseho ug sa dakbayan sa ilang kinasingkasing nga pakikiramay, pag-ila sa iyang mga nahimo ug pagpasalamat sa iyang halandong pag-alagad sa katawhan. Ug gani, usa ka necrological service ug public viewing ang gipahigayon sa Legislative Building sa Baywan City isip halandong pagpasidungog kang Novelito A. Herrero, kanhi konsehal sa dakbayan nga matinud-anong nag-alagad gikan sa 2001 hangtod 2007. Ang viewing gipahigayon gikan alas 9 sa buntag hangtod 1 sa hapon. Ug usa ka balaang misa ang gihalad alas 10 sa buntag isip pag-ampo, pagpasalamat ug paghatag og katapusang pasidungog sa iyang kinabuhi nga gipahinungod sa serbisyong publiko. Ang maong kalihukan gipanguluhan ni Rusmar Ayan Tihing, City Vice Mayor sa Bayawan, uban sa mga miyembro sa sangguniang panglungsod, mga sakop sa Rotary Club of Tulong, mga empleyado sa local government unit ug uban pang mga higala ug kauban nga mitambong aron makig-ambit sa kasubo ug paghatag og suporta sa pamilya nga iyang gibiyaan. Ang presensya sa matag usa nagpamatuod sa dako nga pagtahod ug ugma nga ilang gibati alang kaniya. Isip timaan sa lawom nga simpatiya ug pagpakig-ambit sa kasubo, si Honorable Herrero magpabiling handumanan isip usa ka masinabtanon, mapainobsanon ug matinud-anon nga leader nga nagpaningkamot alang sa kaayuhan sa matag bayawanon. Bisan sa iyang pagpanaw ang iyang maayong ehemplo og dedikasyon sa serbisyo publiko, magpabiling buhi o magpadayon nga inspirasyon sa komunidad. Ang dakbayan sa Bayawan nagpadala sa ilang mainiton og kinasingkasing nga pakikiramay sa pamilya ni Honorable Herrero. Nagampo nga unta matagamtaman nila ang kalinaw ug kusog niining panahon sa kasubo. Ang iyang kinabuhi ug mga maayong buhat magpabiling buhi sa kasingkasing sa katawhan nga iyang gihigugma ug gialagaran. Kini si Gia Viaje gikan sa City Vice Mayor's Office, Ibayaw, Bayawan, kita ang Bayawan.